Daghang Davaoeños ang nagpasalamat o gikalipay ang pagtugot sa City Government of Davao sa pag-apply alang sa face-to-face classes sa mga private o public schools gikan kindergarten hangtod na sa postgraduate studies. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang Feby Matugina, 53 anyos, usa ka inahan nga taga Bolton Isla Barangay 76-A Bukana, Davao City, gibutyag niini nga mas maayo ang pagtugot sa face-to-face classes diin mas daghang makatunan ang mga bata kung itandi sa module o ang blended learning. Hindot yun sa itong face-to-face para dili na mahago ang mga ginikanan, anak. Dili na mahago sa pagtudlo sa ilahang mga anak. Oo, mas daghan ang ilahang makatunan kaysa module. Subay sa Executive Order kun EO number 9 Series of 2022 nga gipagawa sa Local Government Unit kun LGU Davao kagahapong adlaw Marso 2, 2022, no objection o dili na pugngan sa LGU ang face-to-face application karon nga ana-ana sa COVID-19 Alert Level 1 ang syudad ug taas na usab ang ihap sa mga nabakunahan batok COVID-19. Sa Section 2 sa EO, istrikto gihapong ipatuman ang minimum public health standards batok COVID-19 sa mga eskwelahan sama sa pagsuot og face mask ug social distancing ug pagsunod sa guidelines gikan sa Department of Education, Commission on Higher Education ug uban pa ang government agencies. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak, RMN.